Hi guys, Mayo 1, holiday. Nja, mao porong adlaw nga nagkasabot among batchmate nga mag-reunion. Sa mao ni mga pagkaon nga among pagsaluhan. Shout out day ko sa mga bigating classmate nga nag-sponsor daning lechon, paki, mga uban pang pagkaon. Gamay rami. Kuan rami ka buok 12. Nja, kuan ray ning abot 11. Naipaklik si Madam Kling Kling. Ang gwapong sir da. Buka nila. Salamat sa inyong pagtanggong. Mula sa tanan, ganun ang puno may nagpilito. Kung may pasukan na yung official na classroom. Lamang sa una sigog, anong minute, wadi ko nyo tari. Ako yung murag sa leader, mo karoon na sa una. Charming. Bitaw, Ko kayo mga parang welcome sa tanan sa tuwang kalimutan karon atong third reunion. Diba, 2005, so 51 years na lahat, pero natulo pa tayo nag-reunion. ay, grabe. Isa ka malagi na yung yaya naman tayo panikakay. Yes. Lagip naman, di na kayo magkatapok. Sa kalong binikita, kinikita. Sige na dito pa rin nga. Mag-reunion kayo. Iminaw na kayo na dito. Nasa punta na kayo na ako kayo. Wala dito rin ang topic. Una pa, gano'n. Nakuha na yun ron. Na-realize na. Dahil di mo lagi tayo magkatapok. Salamat mo na. Lago po salamat sa mga givers, mga donors na to. Hindi lang mag-minto sa mga alam kay wala mo kapit. Wala mo kapit. Dito, Parang bibo ah. Parang bibo. T-shirt. Yay! Salamat. Salamat sa mga hatag. Yan, tarpulin. Ako nang minsan sa Kling hatag tarpulin. Salamat, Leng! Sige lang. Special minsan na kayo ako ngayon. Siyempre, masalamat po sa ating mga classmates karon nga nambok. Ready tayo. Hindi tayo basta chat. Tapok na yun. With life, diba? May labot itong upan kayo. Huwag di pagkabinan. Salamat mga barman. Ganda naman. Di man sila kung sila maliwat. Salamat man. Ito po mga plastic na ito dito. Dito na. Salamat kayo sa mga sasalayo. Mga special o mga principal Para sponsor. ba ng mga financier na mo? Hindi ginameta po gumawa na sila. Salamat kayo ninyo. Kinsa man mo. Salamat. Siyempre, salamat po sa pagaling ang kay. Iatin ko, bisag ng labunan sa mga. Iatin sa mga karon. Special mention dito sa Titina kayo. Yes! Thank you! Thank you! Special mention. Salamat! Actually, kami yung gagaplano. Pero si Jojo naglihok, manang imulang mo rin tayo. Kayo sa inyong katugin. Ito. Okay, may mo ano na naman eh. Enjoy na lang sa karuan na iwa. Kuhan ka na sa baba. Sige, welcome sa tanan. Sana dito mga nanganak ron. Family portrait. Thank you all. Bye munta. Hey! Salamat sa iyong mensahe. Okay, may one mo na. Salamat sa mensahe sa Leo. At nagkakaroon sa ato inspirational message at unahon si Ma'am Jinbeg Palapas. Sana! Imo na yan Oras! Jinbeg Palapas. Itis lang ewan mo ko. Una sa tanan, daghang salamat sir nga naka-attend ka. Third reunion ni Day. Tapos kay Ma'am Gina, nga mo din ang usog nga makatapok sa kutro. Yes. Tapos sa mga nag-trades, daghang salamat. Day Kling,
sa mga uban pa, di na ma-mention. Karon, bisag asa man tagi kuan, gibutang sa Ginoo, at least ako katulad ko nasa ladyo, pero naningkamot ko nga Yes! Grabe! Orot ang bilib! Kay Ladyo. salamat o di na nakataston, mawara to. Thank you. Enjoy! Cheers! Thank you, Ma'am. First time, hindi mo test? First time pa din mo Wala, nakatis? special number sa Kulay Cycling. Hello! Mag-video kay Day! Na ba special o kitang kanan? Oo! Pero ako mag-video kay Day! Makanan sa una ni. Isang leader. Ano isang leader? Hindi siya budaog, ako budaog. Morning. Yay! Murag nimbalik ka sa una ba? Sungsung. Asam na? Ada na. No, there is nothing that I could not do thanks to you. You're teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've done is more than I ever hoped for. And a lot of what I'm hoping for, thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heart. Wala kayo mga kamay dyan. Can't stop from believing that my love Bakit na siguro? Before that, mag-pray sa ta. Pangayon ang blessings sa Ginoo. Lord God, hindi niya kapuntagon, di welcome namin sa Diyos sa inyong presensya. Salamat usab sa presensya na magkako sa karon sa batch 2005 Ginoong Diyos. Karon nag-reunion sila, ika-third nilang reunion. Pan po sila before Ginoo sa Sir Tuyugon, pan sa tanan gani karon nagpasalamat min inda kong higayonan sa kanang Lord God, ikaw o Diyos magkauban ka namo. Ikaw o Diyos panalangin sa among mga kinabuhi. Pero sa kanunay among gi-recognize ang imong mga pulong na ikaw nag-ingon usab din sa Psalm 19:5, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ang imong pulo mo ini ang suga sa among tiro mo kini kahayag nga magadanag sa among kahayag. Lord, continue to bless us, O God, hindi nga kapuntagon. Panalangin sa pangilang panantigong Ginoong Dios sa mag-enjoy sila. Dining higayon nga free sila Ginoong Dios, ikaw magauban. Ikaw magapalipod, magabantay, magatiman, wala makulang ka na. Kongras ka ni Mulis ng tanan, salamat sa pag-uban ka na mo, kung pailan ka na kapuntagon, bisan sa imong tuhip, magkagaw mga pulong. Nalaykon kay ikaw ang ipasalamatan, kinaamong mga hangyo pag-ampo, ang pagpasalamat, pinagi ni Cristo Jesus na among ginong pagkatuwas. Okay, once again, good morning. Good morning. Tanan. Tulog ka butang no nga akong i-share. Tawag kini siya og 3 greetings in life. Tulog ka dagkong mga butang sa atong kinabuhi. So, di ba ganahan taong dagkong mga butang? Yes. Taong dagkong amount na dagko nga mga kanang success, no? So, dagko nga mga accomplishment. Apan sa atong personal life, kinahanglan tao tulo lang kadagkong mga butang sa atong kinabuhi sa nag-journey ta ni kinabuhi. Okay, atong kinabuhi gitawag sa journey. Life is a journey. So first nga butang no, kadagkong nga butang nga kanang dapat ma-encounter nato sa atong kinabuhi. First greeting in life is to know Jesus Christ. It is a greeting to know Jesus Christ. Usa ka dako nga butang kanang
accomplishment na sinati nato sa atong kinabuhi nga ma-encounter nato si Jesus Christ personally. Pwede nga ang tao nakadungog niya, nahibalo, mahitungod niya, pero sahay wala tayo personal nga encounter din niya. Yes. Sa one time si Jesus nagingko dito sa Tabay, dahil usa ka Samaritan nga nituol, kaya magkalos siya tubig. Then, giingnan siya ni Jesus nga, kamo nagsimba mo sa wala ninyo miili, pero kami nagsimba rin sa aming tingin. Nadi ay gasimba, pero wala niya maili ang iyang gisimba. So, Yes. muna nga, kita dapat atong ma-encounter personally si Jesus Christ, pinagi sa atong pagbato niya og personal nga relationship. Kamo usag-usa being mga classmates and but siguro naghibalaan ay Ginoo kay dugay nga panahon mo nagkauban. Ako wala ko kay ila personally sa inyong mga kinabuhi, usag inyong mga giagian kana ay ang Dios sa kinabuhi wala ko kahibalo pero kamo maghibalaan na man kayo say mag-sharing man mo di ba? Yes. Mga accomplishment nga na mga panahon nga down mo, na panahon nga taas po ang kanang momentum ba sa kinabuhi. Pero ang Ginoo nakaila siya sa atong kinabuhi. Gani nakahibalo siya sa atong struggle, sa atong mga weakness. Nahibalo siya nga may mga panahon nga anda murag surrendero na ta. Pero naalang siya kanunay naga-guide nato, nagagabay sa atong kinabuhi. Kanang nag-share nato ba nga padayon lang, continue lang kay kanang sa unahan na ay yandam sa Ginoo nga paglaom. So, inang lang nga personal encounter nato siya pinagi sa pagkaroon og personal nga relationship niya. So, si Jesus personally nag-offer siya sa iyang love. Sa John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. So, Hi guys, madyong adlaw ninyong tanan. Karon day adlaw Sabado. Gilaay ko kaya ako rang isa daris kamalig. Kay si Aliana kanang gahapon pa mong gibilin sa family house. Gabi among gikuha. Gahapon adlaw kay yung tambong man ko og reunion kay naman ko yung mga kabatsmith ba nga nag-invite. Magkuan lagi mag-reunion ni. So nang ning tambong ko sayang pud kay yung tambong ko gahapon bisag di pa kaadyo okay ang lawas. Kay kuan tag sarami magkita-kita na ako'y mga classmate nga kanang 21 years na nga wa mi magkita. So matong gahapon bisag kanang naghungak pa ko, di pa jud kaadyo ko okay ba. Kanang nitambong ko ningad tumig ba nang kungatan ko nagdara ko kanang nebulizer pero okay naman pod survive man pud ko sa kaadlaw nga nakigbanding nila kuan kanang grabing lingawan na maghapon diya karon gibati kog kala ay dari kuan na ginahinay kog panglaba kanang nakapanglaban ako isa ka baldiha man naton panabon kaso ang tubig lagi dari kuan kanang nay mundang bis kay mangwaswas na ko ni undang og gagas nagilaay ko pasatan istorya sa lamanta kay wala po ko i-upload sang vlog diya mahal gito gahapon adlaw grabing bibuha kay naman may mga classmate nga kuan ba kanang arangan na sila asinsado na mo nang ning share po silang blessings na nagpalitson na ning provide sa kanang uban pang mga pagkaon ba diya kanang depende raman og madto ka depende ra ni maging mong bitbiton agaban nga daghan og budget pwede ra sila magdagdaghan ako kay kanang namay ning request nga motilaw ko na sila og delicacy sa Alicia. Ang delicacy sa Alicia kay mama ng sarungsong ni order na naman po ko pila ka buok para na po ko'y mabitbit. So
Sumalag ito. Nakita mi sa mga instructor. Grabe jud. 21 years, isa mi nagkita gutron jaga mga classmate. Ang edad ning taas pero mga buot maura. Tinud jud no nga kanang agateng edad mo increase mo taas pero agateng kuan ateng buot maura. Kay kami gahapon nang giduwa nga na arang bibuha mura lagi mig mga para sa unang mga bata-bata pa. Grabe diyang lingawan na maghapon. Wala man ko ka video kay ang cellphone lubat. Kanang dali ra malubat ang cellphone, wa ko ka video. Mo nang basta pinalingawan. Ya, na ko yung mga classmate nga kuan nga minjo na nag mga anak. Unja napo koy kuan classmate nga wa pa dyan na minjo. Daga pa hantod karon. Ang uban kuan kanang ilang mga anak college na kay kuan na good mi 40 na kapin kinabibuhan kuan 21 years na sakad sa pag-graduate namo inja kuan katulo pa nag-reunion inja kanang nay first time patunahan ni atin kaysa una di makutig tambong ng mga ingana ja naman koy kanang sugid ba nga gichatan ko nga kanang tambong lagi kay kanang gusto po sila makahimamat na lahir man pud no narapot tas by permi mas nice man pud nang makwanta ba ma-unwind na makipagbanding po ta panagsa kay boring ba po dara tas by permi ako gani karong adlaw naka kuan jud ko naka ramdam o grabe diyang mingawa ja dagang ko kanang planong buhaton kanang gusto ko mangguna dari sa likod kay labong ning uwan na kaso di pa kaya sang lawas ana diyang pangguna ganahan jud din ta ko dana kay gusto ko mananom kaso lagi kuan pa man ko kanang gihangak sa mga una may na po nang uban diha nga kuan kanang daghag buhaton tinud na daghag buhaton pero unsa man naho kanang paguna man pwede na kay gihangak pa ko nang laba galing ko nga naginahinera ko isa ka balde agamong mga hinukasan 2 days ago hanggi ato og panglaba isa na ka balde naginahinera ko gihangak galing ko kay kuan lagi gikan lagi ko giasma no nang mingon na po na dihang tapuan tara biji tig-ingon nga tapuan nga mang-judge na po diretso nga wa kay baw sa ang sitwasyon sa mato gilaay ko no nang nakanahon ako nga mag-video kay kanang wala lagi po ko i-upload ja kuan kanang alas 3 na ron ako ko'y paniud to. Kuan ako ganahin mo kaon basta ako ra. Magbuhat kong atan o muli. Kuan man po nag-snacks man po ko ganina o kuan bibingka. Mao nang wapa ko magnahon nagkaon paniud to. Dalaay lagi pud. Ano to? Si Eliana kuan ni tawag to ganina nga kanang magpakuha. Unja ara mang inita. Di man na kaya magbaklay dahil ko sa kwarto nagtago. Minta man dari kay kuan man kanang man na mo tanggala agad bitang gihimo murag arkong ba nga tarpal. Bintaha jud day pud. Badyo galing kay wala mo gitanggal. Kay kuan ni siya ba nakatabang nga di kadyo init dahil ko sa kwarto nagtago ron. Ganina pag magpanglaba dari jud ko diretso kay gato ko sa gawas. Daris ka ng murag sala-sala arang inita. Ang nagdar ko ning tago. Diya na may ceiling fan. Kuan po ko ning minor po ko gamit sa electric fan kay dako mig nabayad sa kuryente. Karon ra nahitabo nga dako mig nabayad sa kuryente. Ako kay bawag nga no.
bitaw kanang nay sa bahay nila ate sa ibabaw kaning kurinti dani nakakunik ni sa bahay nila ate dyan namay ning pudyo dadto namay nakipudyo ba nga tiguwang amo laging susihon basig kanang ning gamit sila sa kurinti dadto kay isa ra pa dya ang kaning kurinti sa kamalig gikan ni dadto sa bahay nila ate sa ibabaw dya ning mas ate nga nganong dako mig beron ngun basin kunog nagamit sila dato basin ning gamit sila sa kurinti kay katong baji ning hanjo mamupudyo dato ning man si nga igor ako sa mapudyo di sa mo gamit sa kurinti pero imposible was diyan ning gamit nga aramang dako agamang nabayad mao nasusihon ni atan inja o ang mga saksakan dato ba kay basig gamit din sila basig kuan sila baka nang nagamit og rice cooker in sa diha kay kami magbago kay isa raman katong bahay dato kari isa raman ka connection ning kuan ra may ba kaning ka maliga kunik ra dadto sa kanang bahay ni ate gila ay jud ko kay basig insa ra yung ibang istorya bitaw na adja bitaw marado kang ilong na ako na rin yung tago kay binta man dati kang gisarag portahan nakasaradong portahan kay kuan man di kasi abog dito kay dito sa lasalaw gato ko magtambay dagang mga sakinan maagi bitaw dya mo na makakusa ho ang kuan kanang binutan ko ma-allergic ko Mauro to yaho ang update karong adlaw. Nga nila may buhaton mag-istorya-istorya ko kay kanang laay. Tuway ka istorya. Nasiyatan inja pa to. Si Aliana mo tong kahon inja pa sa hapon ug na nasatan. Kay di na kaya magbaklay, hangak pa ko.